Hi guys! Hi guys! First time na mag-live sa YouTube guys. First time na ko luptok guys. Wala na signal guys. Pero Uy, iyatag na ako sa mama. Iyatag na ako sa mama. no. Nga naman. Kaya ako mama Dili iyatag na ako to si mama. Sa lain. Nga lagi kay. Alaga ko lablab mama. Lablab ni mo si mama. Si papa day. Lablab. Di na to na ko ipoli si mama eh. Ngita na ko lain mama. Hindi ko. Nga naman lagi. Ngayon ako kasi mama. Imong si mama. Labi kay si papa kay. Manggita na taglain mama. Nga naman lagi. Dili ka? Ngano gani? Mama. Sino mo? Ito bang dari sa live na to? Ito bang dari sa live ba? Ano? Hi na. Hi guys. Ano? Ano? Hi mo. Ito bang ba? Wala na. Uy. Hi guys. Ihatag na mo ihatag na mo iyang mama guys. Diliman. Ano gid na to ihatag si mama. Sige na ilom na. Ilom na. Dili ka gusto ihatag si mama? Ha? Nga naman kay? Ayaw. Ismail sa para dili ihatag si mama. Love ni mama. Love ni kasi mang love mama papa. Kawang dua. Kamong dua? Kaming dua? Dili mangita man taglain mama kanang gwapa. Baba yan. Ha? Mama. Gwapa si mama. Diluy. Lagi. Dili ka gusto lain mama. Ipauli atos mama. Work man to siya. Pero abot man. Pero maabot man to siya ba? Ngano dili ka gusto lain mama kay? Ano? Ngano gani? Ayaw. Ngantay ako mama. Gusto nimo si mama ra? Ha? Ngano lagi? Kaya antay ako mama. Ha? Mama. Si mama ra? Kasi imong love lagi, mama papa. Kawang dua. Ano ba? Tarong kag school. Ano sa'yo mo gusto magdako? Ha? Big. Ano sa'yo gusto niyo magdako? Big. Big? Nga dili mo gusto mangitaglain mama. Ayan. Ngano lagi? Antay ako mama. Mama ra? Gwapa man. Hindi. Sexy pag yun. Hindi. Dapat lagi. Antay ako mama. Magdugang lang tag isa ka mama. Hindi. Traduan na yung mama ba? Dili ka gusto? Love ni mama? Say shout out kay mama ignahay ma. Ay ma. Anang uli na ma. Mauli ka ma. Umanay mong work. Mama na imawag. Ina. Uli na ma kasi si papa kay mangitag laing mama. Ina. Mauli na ma. Kasi papa ka. Kita ang lain mama. Gusto ka mangitag laing mama? Dali. Nga dili man. Alam. Kay? Ngantay ako mama. Nganong gusto mong mama ra kay? Ngantay ako. Kaya wake up sa ako. Hindi si. Nakaka-make up? Ako lang na wake up. Imo na itong make up niya to. Gusto ka? Anya. Sino mangita taglain mama? Mangita taglain mama? Dili na si mama ha? Mangita na taglain mama ha? Basta ang make up imo na ha? Sige. Ay, ma, ayaw na uli ma. Maya na ulit. Ako na yung make up. Ako na wake up. Ngita na si papaglain mama. Ina.
tita na papalain mama. Hi guys! Tawagan ako si mama din. Nakoy pa uli mama ha? Dili na nakoy pa uli ha? Ha? Ah, Bantay ha? Basta kay ang make-up ni mama imo na. Pero di natin pa uli si mama. Ha? kang ate kay. Abi na ko glove ni mo sa mama. Love lagi. Pero nga, nga nili man ni may pa uli. Uli. Kay make-up naman kay mo. Ah, balik na ko make up. Ah, di natin pa uli si mama na. Ang sa man di ay? Harap lang ko mama. Dili maka ipauli. Dili maka nato siya ipauli na make-up ray mo ha. Sa man? Ang tala ko lang make up. Gani, pero di gusto aglain mama. Dali! Mahita pa paglain mama ba? Dali! Dili eh. Oh, Ay, lain na. Oy. Chik, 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 chik. Hi guys. Hi guys. hi guys. Please like and subscribe sa my channel guys. Surprise natin bye guys. Nati Barba guys. Love you guys. Love you guys. Mm, Baba ko ang make up. Ayun na. Kay wag sleep ata. Okay. Ha? Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Please like and subscribe. Ina. Ina. Ina lang. Please like and subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Saan man i-stop? Kana. Ha? Palong X.